WD7 gikatakdang mupahigayun og payout ngadto sa mga trabahante sa Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho. Ubos sa ilang assistance to individuals in crisis situation kon AICS. Siloan Merundina sa report. Base sa data sa Peso Lapu-Lapu, moabot na sa 7,315 ka mga trabahante sa dakbayan, sagad kanila mga trabahante sa MEPS. Ang nawad-an og trabaho sukad Enero 2023. 6,857 kanila nakadawat na og financial assistance gikan sa DSWD, ubos sa Assistance to Individuals in Crisis Situation kun AICS program. Ug may 458 pa kanila ang wa pa makadawat. Apan sa data sa DSWD7, 140 ra ka mga trabahante nga taga Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho ang gikatakdang mahatagan nila og financial assistance sunod simana. It's important nga mag-reconcile lang ang data ni Peso o ni DSWD because anyone who is qualified nga wala pa nabayaran atong bayaran. And by the way, there were also instances nga nag-schedule na tag-payout nga dili makatungatanan because some of them have already gone to their provinces. Gipasabot ni DSWD7 Regional Director Shalane Lucero nga dili tanang nawad-an og trabaho ang kalipikado nga makadawat og financial assistance. Kadtong anaa sa supervisory level ug kadtong dagko na og madawat nga separation pay, dili na lakip sa mahatagan. Katong mga low-paying employees nga gipang retrench, unya ang ilang mga separation pay naras mga 20 mil, mga gagmay kayong amount, at the same time less ang chance nga makakita din silang trabaho. Dugang sa DSWD7 Director nga aduna may pondo alang niini, apan gikinahanglan lang nilang hanayon ang schedule sa pagpanghatag aron usab masubay kung si kinsa ang labing nanginahanglan niini. Kadtong mga nakauli na sa ilang probinsya apan kalipikadong beneficiary sa AICS, makadawat gihapon sa financial assistance pinaagi sa Local Social Welfare Development Office sa ilang lugar. Wala man ta actually ni undang. It's just that ang atong payout magud sa AICS kinahanglan naka-schedule. Unya kinahanglan ready ang company that when we schedule the payout, naagyud ang mga workers para makumpleto nato dayon ang maong payment. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.